So ano yung sayop na claim? Una, kami ang tag-iya sa Biblia. Sayop ka na ang claim. Ang Biblia pulong sa Diyos, busa ang Diyos ang tag-iya nini. Ikadua, una ang simbahan kay sa Biblia. Sayop na ang claim. Kaya ang Biblia pulong sa Diyos, ugnaan na siya sa wala pa ang tanan. Dili sayop nga moingon ang mga Katoliko, ilabi na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang tag-iya sa Biblia ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ingano man, tungod kay ang simbahan Katolika gitukod sa Ginoong Jesucristo, lawas sa tuong Ginoong Jesucristo. So therefore, kining maong mga bala ang mga butang, especially kining libro nga gideklara sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gisinulat nga pulong sa Dios, iya gid na. Dili gid na pwedeng manag-iya ang mga sulpot ng mga protestante ana. Magpabilin ang kamatuoran nga ang Santa Eskriptura, ang Santa Biblia, ang tag-iya ni ana ang simbahang Katolika. Number 2, kanang mingon siya nga moingon nga tong mga higala nga mga dili Katoliko, ang Dios may tag-iya ni anang maong gitawag pulong sa Dios. Remember nga ang Ginoong Dios kabubuton niya nga iyang ihatag ang iyang otoridad sa pag-administer o sa pag-preserve sa iyahang gitawag og mga pulong. Ang author, yes, ang Dios. Pero ang ato ang gistoryahan din ni ang libro mismo, ang gisulatan sa pulong sa Dios. Dili pwede, wala po sa balaang kasulatan na ang balaang kasulatan nagparasot ng langit padung kalibutan, libro na nakitaan sa mga migo na to nga mga dili Katoliko na ay proseso nga nahitabo before ni gawas ang gitawag og Biblia. Og ang responsable nga nagpagawas o ang responsable na naghimo ni ining maong gitawag og Biblia nga mamahimong Biblia ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gitukod ni Kristong Iglesia. So buti pasabot kini nga tong mga higala nga mga dili Katoliko, daw limbs ni sila, mga dawat limpyo. Kung way Katoliko, wa ni Biblia bitbit. So malapan niya naa na daw ang Biblia before daw ang tawag ining simbahan. Bago lang gani niya gipamulong nga sa panahon ni Ginoong Jesucristo wala pa bag-ong testamento. So buti pasabot, wala pa gitawag nga Biblia kay ang Bible composed of Old and New Testament. So buti pasabot kung naay usa din nga kulang nga wala mahiapil ni anang maong gitawag og libro nga gitawag og Biblia, dili na matawag nga Biblia. Kabahin sa Biblia pwede. Pero kung mayingon ka nga tawag ining wala pang simbahan na ana ang bala ang kasulatan ang Biblia nga giila sa mga Katoliko nga gitawag bala ang kasulatan, usa ka na kapag panamas-tamas, pagbugal-bugal o pag-insulto sa gitawag og kasaysayan nga naman kay kung wala ang simbahang Katolika wa may Biblia. Diba? Kung walang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang responsable. Ang ko na ganin nila nga ang New Testament is ang simbahang Katoliko mo oy tawag ini nag-compile. And remember nga ang New Testament ang mga writers niya na puro mga Katoliko. Way protestante, way sulpot ana nga mga writers sa New Testament. So kung ang writers sa New Testament mga Katoliko, buti pasabot gitagahan og otoridad sa Dios, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mag-administer o magtawag ana mag-preserve or kining siya ang gipiyalan nga mao'y manalipod mag-preserve sa iyang gitawag og pulong. Mao nang gihimong gitawag og libro. So ang Old Testament nga sa Hudyo gipadayag sa Ginoong Dios, gikuha kini, gibalhin kini sa bag-ong katawan nga iya sa Dios or nga iya sa Dios nga mao ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao nang giusa gihimong Biblia. Okay, ang Biblia composed of Old and New Testament. So ang responsable nagpagawas niya na ang Iglesia Katolika. Ang responsable nga naghimo niya na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Manang bisa pagkapila mo deny, ang ingon mo nga mas nauna ang tawag ining Biblia ka sa simbang Katolika, usa ka na kada kung bakak dili pwede nga maguna ang libro kaysa gitawag og community nga gitukod sa Dios. Number 2, kanang mingon tagpulong magud sa Dios, ilaha bang itagaan og meaning ba nga bitaw nga meaning ba nga biniltuldo nga meaning nga sumala pa nila nga before daw ang simbang Katolika na daw ang Biblia kay before daw buhat ang kalibutan na daw ang pulong sa Dios. So mahitabo nga ang Ginoong Jesucristo nga pulong sa Dios sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa gitawag og 3 gihimo nilang Biblia. Yung sa kanya pagsabot ng balaang kasulatan kanang San Juan 1:1 og 1:2-3 nahimo ng tao dili na libro. So gyud sa man ninyo pag magunahunan ano, yung sa ninyo na pagkuhan, yung sa ninyo pag-interpret na nakasulat sa balang kasulatan. Before anything else existed, kanang Word of God na gisgutan sa balang kasulatan, refer na ang Kristo, dili na refer sa libro. So ang libro lang, ang tawag ining gi-compile, at the same time, gi-administer sa simbahang Katolika para
gitawag og tuhan sa mga Kristiyanong Katoliko nga mao ni ang sinulat nga pulong sa Dios. Kamo igo naman mo nangopya. Nya okay lang untag nangopya magatarong ninyo kopya o gitudo ninyo tarong. Pero ang problema, maghihimo ninyo ng basihan o puhunan para makapanglinglang mong tao.